Maayong buntag sa tanan. Oh, it's good to be back in the house of God. Amen. Oh, why not manindog tayo igsoon? As we start this morning, no, sa ato ang pagsimba, pagdayeg diya sa atong buhi nga Dios, ato siyang pasalamatan, no, pinaagi sa ato ang matag kinabuhi. Come on, let us close our eyes. Ato ang isaka, ato ang mga kamot diha sa Ginoo. Hallelujah, Lord God. We honor you, Lord God, this morning. We welcome your presence in this place. Let your fire, Lord God, consume us in this place, Lord God. Let your presence, O God, mahimog yung magalihok ining dapita, Lord God. Salamat, O Diyos, sa imuhang gugma. Salamat sa imuhang presensya, Lord God. Nga mahimo kami karong kabuntagon, Lord God, mapuno sa imuhang presensya, Lord God. Lord, we honor you, we glorify you in this place, Lord God. Hallelujah. Let's give a clap offering the igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Come on. Let's welcome the presence of God. Usok nga palakpak. Yes, Come on. hallelujah. Atong painiton, atong mga kasing-kasing, for He is here. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Welcome sa atong first service, mga igsoon. If you are new, kung bago lang ka, karon pa ka naka-join, o kung kanunay na ka nag-join na mo, especially sa mga kaigsunan sa online, ako mong gi-invite, no? Diri sa stage, we are not here nag-perform. But kitang tanan, kauban na mo, atong hatagan o pagsimba ang Dios sa angayan niya. Amen? Tungod kay angayan siya sa atong pagdayig, pagpasalamat, atong hearts, atong iset din na kaniya karong buntaga. Amen? Amen. Nabati na ba ni ang presensya sa Ginoo? Amen. He is here. Ani asya ning dapita igsoon. And where the presence of the Lord, naa ang kagawasan. Ingna ang imong kaugalingon, gawasnon ko. Gawasnon ko musimba sa Ginoo. Gawasnon ko mo daig sa Dios. Amen. Amen. Come on, clap your hands. Yes, Lord, your presence is here, oh God. We are free to praise you. We are free to worship you. Step out of the shadows. Step out of the grave. Break into the wild. And don't be afraid. Come on. Run into wide open spaces. Graces waiting for you. Dance like the weight has been lifted. Races waiting. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. There is freedom. Come on, sing. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. There is freedom. Come out of the dark, just as you are, into the fullness of His love. For the Spirit is here, let there be freedom. Let there be freedom. Yes. Thank you, Lord. Come on. Bring all of your burdens. Bring all of your scars. Come back to communion. Come back to the start. Run into wide open spaces. Graces. Yes, He's waiting for you. Oh, it's like the weight has been lifted. Graces waiting. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. There is freedom. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. There is freedom. Come out of the dark, just as you are, into the fullness of His love. For the Spirit is in, let there be freedom. Let there be freedom. Amen. There is freedom in His presence. Hallelujah. We declare it, Lord, this morning.
Come on. Chains will fall, prison shake at the sound of Jesus' name. Lives made whole, hearts awake at the sound of Jesus. Come on, ikaw na igsoon. Chains will fall, prison shake at the sound of Jesus' name. Lives made whole, hearts awake at the sound of Jesus' name. Yeah! Come on, clap your hands! Come on, jump! Woo! Where the Spirit of the Lord is, there is freedom, there is freedom. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom, there is freedom. Come out of the dark, just as you are, into the fullness of His love. For the Spirit is here, let there be freedom. Let there be freedom. Yes, Lord, there's freedom in your name. Thank you, Jesus. Come on. Feels like the weight has been lifted. Grace is waiting for you. Feels like the weight has been lifted. Grace is. Come on, mga igsoon. Kanabitang dili kakasayaw kay nakay gidala-dala nga bugat sa imong kinabuhi. If that is you, igsoon, this is not just a song, but this is a declaration of faith. Kung nakay bugat gidala-dala sa imong kinabuhi, isayaw na igsoon. Amen? Come on, one more time. Let's declare. Oh, dance like the weight has been lifted. Grace is, yes, it's waiting for me. Dance like the weight has been lifted. Grace is waiting for you. Dance like the weight has been lifted. Grace is dance, dance like the weight has been lifted. Grace is waiting. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom, there is freedom, yes. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom, there is freedom. Come out of the dark, just as you are, into the fullness of His love. For the Spirit is here, let there be freedom, let there be freedom. To praise Him. You're free. Gawas no na kaikson. Oh, praise you, Lord. Hallelujah. Naka-remember lang ko sa Word of God ikson this morning. When Jesus declared, this is Lucas chapter 4 ngayon siya. The Spirit of the Lord is upon me, for He has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to proclaim that captives will be released, and that the blind will see, and that the oppressed will be set free, and that the time of the Lord's favor has come. This morning, igsoon, ang presensya ni Jesus is here in this place. Amen. His presence is here. Amen. Amen. Tuoy igsoon. Iningon siya sa dihang nangyang espiritu. Gideklarar niya karong buntaga sa atong taliwala. Good news is coming sa imong kinabuhi. Ania, kung ikaw have been captive, di-release na ka sa Ginoo. Kung naay mga kanang
manghalap or kabuta sa imong kinabuhi. Makakita na ka og maayo sa imong kinabuhi igsoon. If you are oppressed by sin, you are set free now. And the favor of God has come into your life. Amen. Ang ayan kay siya daigon ana igsoon. Come on, let us declare. In your presence, Lord, is freedom. Every chains will fall. Chains will fall. Prison shake at the sound of Jesus' name. Lives made whole. Hearts awake at the sound of Jesus. Yes, Lord. Go on. Chains will fall. Prison shake at the sound of Jesus. Yes, your name, Jesus. Lives made whole. Hearts awake at the sound. Come on, believe it. Ikaw na igsoon. The chains will fall. Prison shake. Come on, hear this in faith. Oh, lives made whole. Hearts awake at the sound of Jesus. Oh, come on, one more time. Chains will fall. Prison shake at the sound of Jesus' name. Lives made whole. Hearts awake at the sound of Jesus' name. Yes. Come on, let's dance. For the freedom of God is here among us. Woo. Oh, for the Spirit of the Lord is there is freedom. There is freedom. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. There is freedom. Come out of the dark, just as you are, into the fullness of His love. Where the Spirit is here, let there be freedom. Let there be freedom. Let there be freedom. Let there be freedom. Come on, shout and praise. Woo! Thank you, Lord. Thank you for the freedom that we have in you, Lord. Ikaw ra gyud, Lord, ang nag-set free na mo. Ikaw ra gyud, Lord, ang nahigugma na mo. Ikaw ra gyud ang nagtagad. Tanan, Ginoo. Tibuok kinabuhi. Tibuok na mo, Lord, nga naagian. As we look back, Lord, in our lives, one thing that is sure, you have been faithful. Matinudanon ka, buutan ka, angayan ka sa mong pagsimba. As we raise our hands towards heaven, we set our hearts on you. And we just remember, Lord, all the good things, all the beautiful things that you have done in our lives, oh God. Lord, our hearts puno sa pagsimba, puno sa pagpasalamat, puno sa pagigugma nimo, Ginoo. Thank you, Lord. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Come on, sing this with all your heart. For all my your voice, as you have led me through the fire, and in darkest nights you are close like no other. Oh, I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. For all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. For all my life you have been faithful. All my life, Lord. For all my life you have been so, good, so good. Oh, with every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, It's running after me. your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, It's running after me. come on. Oh, your goodness is running after, It's running after me. it's running after me, Your Lord. goodness is running after. Thank It's you, running Lord. after me. It's running after me. Lay down. I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, It's running after me. For all my life you have been faithful. For all my life you have been so, so good, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I'm gonna sing. For all my life you have been faithful. Yes, Lord. For all my life you have been so, So good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Oh, yes, I will sing of the goodness of God. Oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Be exalted now in the heavens
as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Worthy is your name, Jesus. You deserve our praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve our praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve our praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve our praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. Worship you, Lord. No other name but the name of Jesus. Holy God, Jesus, our Savior. He is our Redeemer. He is our Counselor. Beautiful Lord, no one like you, Jesus. Thank you, Lord. Masidunggan ka. Among kasing-kasing puno sa imong gugma. Angayan ka sa among mga tingog. Angayan ka sa among mga kinabuhi. Oh, Diyos sa walay katapusan. Diyos sa buhat sa langit ug sa yuta. Ikaw worthy, worthy Lord. Worthy, Lamb that was slain. Worthy, awesome, mighty God. Our praise rising in our hearts, a worship from our hearts, Lord. Dinili maghilom, sibahon ka namo, kaya ngayon ka. Ibubo na mo ang pagsimba sa imong tinan. Be exalted. Be exalted. Thank you, Lord. Your presence is here.
tanan kalabaw sa tanan. Labaw sa tanan. Labaw sa among circumstansya. Labaw sa among pagkinahanglan. Labaw sa among mga balatian. Angayan kasimbahon, O Diyos. You're worthy. You deserve every breath. You deserve every adoration. Take your place. Thank you, Lord. Truly, Lord, there are no words. Walay igo nga pulong na ma-describe how worthy you are. Thank you for the privilege, Lord. Salamat na ini nga pribilehiyo nga pinaagi sa among mga baba, among mga kasing-kasing. Madeklarar ka na mo. You are exalted. Your name is high and lifted up. No other name, Lord. No other name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Sa imong pagpuno na mo. Salamat sa imuhang pagdasig na mo. Salamat, Ginoo, sa imuhang paghigugma na mo. Ngayon kaning tanan, Lord, all the glory and all of the praises and adoration, thanksgiving, honor and power belongs to you, O Lord. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes, Lord. In your name, Lord Jesus. Sana mo ang tanan. And we receive it, Lord. Amen. Amen. Come on. One more time, a mighty shout of praise. Come on, a shout of victory in His presence. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Pwede na tayo maglingkod in the presence of God. Mayong buntag, mga igsoon. It's time to give our tithes and offering sa Ginoo. Amen? Okay, so when we give our tithes and offering, we honor God. Amen? In giving, it is a reflection of our heart because giving, it is not a money issue. It is our heart issue. So muna akong nasabtan ba sa dihang muhatag ko sa tithes and offering sa Ginoo. So, ingnan na yung tapad. Check your heart, igsoon.
Okay, in Matthew 6:24, sa nga, no one can serve two masters. Either you will hate the one and love the other, or you will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money. So, kaniba, let's listen to this. Nganong dili man, both God and your wife, both God and your husband, both God and your kananaang trabaho, your job, your businesses, even ang mga estudyante sa pag-eskwela, nganong kwarta man, nganong both God and money. Is it because money is the biggest competitor of God into our heart and even into our life? Ano may trabaho para makakwarta? Di ba? Anong nagnegosyo ta? Anong gusto ta mo mag-eskwela para makakwarta? Anong gusto ta makakwarta? Kay para makapalit ta sa itong mga panginahanglanon. Makapalit tag bugas, sudan, makabayad ni Judith o ni Juna. So, inana, sa atong paguna-huna sa mga panginahanglanon, nakalimtan na nato kung kinsa ang source, which is our Lord Jesus Christ. Nga sa diyang manginahanglan ta, dapat siya unta ang nasa tong kasing-kasing o guna-huna. Amen? So, kanana ang may personal testimony, short testimony lang about giving. Nakabig ko, estudyante pa ko, second year college. Napa ko'y pagduha-duha atong nga time sa paghatag about giving. But after ko naka-encounter, gitudluan ko sa Ginoo, pinaagi sa verse in Matthew 6:33, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. I entrust God my finances. I entrust God my studies. I entrust God my trabaho. Minsan pag estudyante pa ako nang gisalig sa Ginoo ako ang trabaho. And God never fails and He will never fail. Amen? Dili gid mo pakyas ang Ginoo. Naka-graduate ko, after ko ni-graduate, April 2 to 2019, pagka April 9, nakatrabaho ko, nga wa ko nang apply. Pagka June on the same year, na ay job nga gi-offer, wala ko kapasa akong application letter, wala kapasa akong resume, hired na ako. So, another favor diya sa Ginoo. Pagka kananaang kuan, niana ko nga, upa man ko'y TUR, upa ko'y diploma, is because kanang wimso graduate ko, lisod kay kuan ang TUR, mga documents. Niana ang school president, we don't need your documents, we don't need your TOR, we need you to teach and work in our school. Favor sa Ginoo. Remember, igsoon, okay, that in God, we are not just being blessed, but we are called to be blessed. Okay? We are called to experience exceptional and abundant blessing diya sa Ginoo. Amen? Sumuto ba ka na igsoon? Ang itinawag ka para panalanginan, para mag-experience og panalangin. Kung mutuo ka, let's stand up, atong ituboy ang ato ang kuan, kanana ang giandam diya sa Ginoo. Ibutang na simong kasing-kasing. Ibutang na simong kasing-kasing. Then, let's bow down our head and let's pray. Most gracious Heavenly Father, O God, salamat Ginoo sa panalangin. Salamat Lord God, wa minimo gipakyas, wa minimo gihutdan Ginoo, wa minimo gigutom O God. Lord, gipa-experience minimo abundant blessing Lord God sa tanang area sa muang kinabuhi. Salamat Lord sa trabaho, salamat sa negosyo, salamat even sa mga estudyante O God. Lord, sa tanang matang sa mong panginabuhi, Lord, imuming gipanalanginan Ginoo na provide ang mga panginahanglanon O God. Salamat Ginoo Lord God, imuha ang tanan. Lord, ikaw ang mo-bless, Ginoo, ikaw ang mahimaya sa na makareceive mig blessing O God. Salamat Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Come on, let's give. People come together, strangers, neighbors, of blood is one. Children of generations, of every nation, His kingdom come. So don't let your heart be troubled. Hold your head up high, don't fear no evil.
fix your eyes on this one truth. God is madly in love with you. So take courage, hold on, be strong. Remember where our help comes from. Good morning, Happy Church! Maayong buntag sa tanan. No, lingia daw na imo ang tapad. Ina siya, good morning, igsoon. O mas kinakamas ka. No, ina siya, good morning. No, it's good to be back in the house of God. Amen. Na-bless ba ka sa pagsimba sa Ginoo kaganiya? No, karon i-bless po nato ato ang matag kaigsuonan karon. O excited na ba ka nga maabi-abi ang ato ang mga bisita this morning? Amen. Wag hinay man atong pakpak. Excited ba kayo igsoon? Okay. Since excited man ka, pwede ba? O if you are the first time ba nimo nga nakakauban namo karong buntaga? Na nag-i-invite ba ka or wala? Pwede ba nga mutindog ka? Daring aside, pwede ba? Sir, ma'am, if your first time this morning, pwede bang makatindog ka? Ayaw o kaulaw? Dili ka namo pakaulawan dali? Pasidunggan ka namo? Come on. Oh, wow. Nasa tumoy. Wow. Thank you so much. How about this side? Sa ato ang center. Do we have any VIPs? Wow. Thank you so much, ma'am. Salamat. Padayon lang sa pagtindog, ma'am. Padayon lang sa pagtindog. How about this side? Naabot tayo mga kaigsunan. First time ni mo karon. Ayaw kaulaw, sir. Ma'am. Wow. Pakpakan na ito sa Lexon. We have VIPs. Mga ladies. Okay, so, ma'am, salamat sa inyong pag tindog lang sa palihog, ma'am. Ako mong gihangyo sa pagtindog, no? Salamat kaayo sa inyong pagbisita diring dapita. We welcome mo namo diring dapita, and even no, we are not bringing the church, but we are bringing the presence of God in your life, in our life also. So salamat kaayo, bisan pa sa ato ang mga kaigsuonan nga nag-invite sa ila. Ato silang pakpakan igsoon. And even sa ato ang mga online viewers, so if you are first time this morning, no, please comment down below. Then naay mo kuan sa imo mo chat back, no, para mahimo kang ma-connect namo into cell group, and even sa ato ang unsay mga panimbahon what time o sa among mga services. So salamat kaayo sa inyong pag-stay tuned, no, dalay ko ning Ginoo sa ato ang matag kinabuhi. Amen. Pakpakan nato ang Ginoo igsoon. Hallelujah. And this morning, we have also our highlights. Pwede na mo makapanglingkod, ma'am. Sorry. So, this morning, we have our highlights na ata sa atong LED. Wow, pasidunggan na to ang Ginoo na sa to ang mga buluhaton. Kada semana atong pakpakan ang Ginoo na igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Ready na ba ka karon to receive the word of God? Amen. So if you are ready, please akong discourage ang matagusa to use your cell phones, no, mga tuog CR, no, let's kanang tagaan at tuog respeto ang pulong sa Ginoo. So karon ang magdala sa pulong sa Ginoo walay lain at ang pinalanggang Pastora Lita Aliman.
Kaway-kaway, kaway-kaway, kaway-kaway. Woo! Welcome, third Sunday sa bulan sa April. Wala mabutang atong highlights. Nagbaptism tag water yesterday, 2 batches. Duha ka batch morning ug hapon. Kay doon na tayo 162 ka mga ning graduate sa atong encounter weekend. Mao na mao ni ang first batch. Yan. Ang second batch sa kuan ni alas 9 ni. And natay second batch sa hapon. Yan. Thank you, Lord. Salamat sa mga nakahimo sa pag-submit sa baptism of water to complete o mahimong obedient no sa kaluwasan nga na-experience nila paghuman sa encounter weekend. So, thank you, Lord, sa tanang kadaugan. Amen? So, nagsugod na ang post-encounter karong hapon sa mga women. Idungan lang nato sa men ang second week para mausa dire kay doon na tay 80 kapin sa lalaki o 100 kapin sa babae. So, madungan sila sa atong mga magtutudlo. O, before ang Word of God, ako'y gustong ipahinumdom sa matag-usa ka nato as part of this family, pamilya sa Happy Church, hallelujah. Naagihapon ang virus. Virus is still here, but Jesus is also here. Amen? Naaman ang virus, pero naatay man lalaban. So, pero buhato nato atong parte, no? Tungod kay grabe, no? Na dili na masabtan, no? Kung maminaw ka sa Dios, sa news malipong ka. No, nanapoy bagong variant, di na madutlan og vaccine, kusog mo spread, di na mahibalaan, no? So makalibog ang mga balita sa media. Salamat sa Ginoo kan natay balita gikan sa langit. No, nga malig-on ta ning katapusang kapanahonan. So please, ayaw gyud ipaubos ang imong mas, labi na kung magstorya, mag-praise and worship. No, mo nang atong ablihan natong nga bintana para doon natay exit ang makatuyok ang hangin. Og kay another pahibalo, ang atong kids church, ang allowed dito nga mga bata 7 to 12 ra gyud. No, 7 to 12 years old. So kung doon na kay anak nga 7 to 12 years old, dito nimo ibutang sa kids church. Ikatulong nga pahibalo. Kung magdala kag bata diri sa taas, cargo gyud na nimo, no? Kay kung mahimo magpuli-puli lang kung mga ginikanan nga mutigo musimba, puli-puli lang. So kay ang mga bata di pa gyud allowed nga mo church. Okay. So ayaw tuguti nga imong anak maglakaw-lakaw or hipusa gyud, i-keep safe mo nang dito nato sila gibutang sa tumoy ang dunay mga bata. Dayon pag uli nato para ma-maintain nato ang social distancing, doon na gyud tay disiplina sa atong pagawas ani nga building. Pag sulod nato doon tay social distancing, pag uli gubot kay sa silong. So ang ako ni siyang pangayo sa Ginoo nga mahimo ni nato, no? Tungod kay nagkadaghan ta first service ingon ani. Second service na gyud saka sa misa 9 puno na kayo hasta third services. So lisod kaayo nga magkatapok dada sa silong kay di nataka social distancing. So mao ni atong procedure. Kani nga first kani siya nga batch ni mao ni siya ang sayo. No? So mao ni sila ang first nga mo gawas. Straight to na lang ni nako kani straight mo gawas. Diretso gyud paingon sa ubos kung nakasakyanan mo kuha kasakyanan na may mga motor nagatang dito sakay sa first motor ug walay motor diretso naog ang moalaw sa silong nga manaog katurang dunay anak nga kuhaon. Walay mag-standby sa sulod. Next nga row nga kinahanglan mo gawas kani. So pagkahuman ani mo gawas ni nga row kanang tunga-tunga diha kaning dapit diri. Dili nato dunganon nga paspas pare sa una kay magubot yun sa silong. Kasi nabot ta maigsoon ato lang yun ni siyang buhaton tungod kay dunay mga eyes nagtan-aw nato diri IATF nga ato jong matuman ang protocol. No, so sa atong mga panimalay sa ding mauli ta gikan ta manggawas mag-ilis dayon no kanang wa ta kabalo no nga ang kagaw man gud di mo makita pero kita nato ang pagtuo diha nga Ginoong Hesus. Pero safe kayo ta atong himo kani sige gyud ko ga-pray nag-disinfect ta permi diri sa atong malingkuranan human ta mo gawas. So salamat sa Ginoo ana. Pwede na tang manindog mga igsoon.
for the Word of God. Dirita sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. 2 Timothy chapter 3, 16 to 17. Basahon ako sa NIV, and basahan po nako sa Bisaya. All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. Ang tibuok kasulatan, gisulat uban sa landag, uban sa Dios, ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Ang tanan mingog amen. As I pray, God, in the name of Jesus, thank you, Lord, sa imong paghatag namo sa kasulatan nimo, sa imong pulong, sa testamento, imong gibilin kanamo. Wala ni mi pasagde Ginoo human minaluwas, kundi do na kay libro gibilin aron mauy among sumbanan sa among bag-o nga kinabuhi. Lord, pinagi sa imong espiritu, pasabta mi unsa ka importante, unsa ka bahandianon ang imong pulong nga naa sa Biblia. Thank you, Spirit of God, the wisdom of God. Salamat kaayo Ginoo. Na kining imuhang ipaabot sa matag usa, mahimo ni siyang pultahan aron mahimong gutom og hangul mi sa pagbasa sa imong pulong. We give you praise as we listen to your word. In Jesus' name, ang tanan mingog praise the Lord. Lingkod mo mga igsoon. Ako ning giuluhan og ang Biblia, book of books. The Bible, book of all books. Basahon sa tanan libro, sa tanang libro. Kay natay agree mo nako nga doon na tay mga sa ato ang panimalay, sa atong personal, doon na tay mga gamit, no? Mga gamit nga mahimong makatabang nato sa atong daily, atong inadlaw nga kinabuhi, sa atong balay, sa opisina. Doon ay mga gamit nga giinbento sa mga manufacturer aron magamit nato. Okay. For example, kani nga butilya. Okay ni butilya ba ni? No? Kani nga bottle, no? So, ang manufacturer ani nagama ani kay dunay siya katuyuan. Unsay katuyuan ani nga butilya? Sudlanan. Sudlanan og tubig, sudlanan og juice. Liquid, sudlanan, no? So, okay. Kani nga gamit nga butilya, sa dihang nakapalit ka ani, kung imo raning ibutang sa imong lamisa, walay isulod, walay gamit, useless ang maong butang. Dili niya matuman ang purpose nga nung gibuhat siya. Ito pa, ibutang lang ninimo, i-decorate lang ninimo, kaya ang purpose, unsay purpose ani? Sudlag tubig, sudlag juice. Pero kung wala ni gamit, kung musulti pa lang ang butilya, ang kalipay niya, nga magamit siya sa katuyuan nga angay siyang gamiton. Kani nga panyo, gimanufacture ni, kay doon na katuyuan, makapamahit. Pero kung kaning panyo, ataguan lang niya nako, siguro manguhit ni siya, tagmita pod ko, aron matuman akong purpose. No? Kay, wala man. Ang katuyuan sa manufacturer is, magamit siya sa purpose nga, angay siyang gamiton sa matag-usa. Bisan, tanang gamit na to. Kung nagpalit lang tano, gipalit na to, then nato lang i-decorate, dili matuman ang katuyuan niya sa iyang paghimo niya. The same pod sa Biblia. Ang Biblia,
Galamiton sa Dios para sa matag usa kanato. Galamiton ni sa Dios ingon nga mga tinun-an ni Kristo Jesus. Mao ni bugtong libro nga gusto sa Ginoong igamiton para sa matag usa kanato. Aron mausab ta ug matuman ang purpose sa Dios atong kinabuhi. Apan kung ang Biblia sadyang napalit nimo perting mahala, leader bound pagyod. Pero ibilinan mo sa balay, di nimo basahon, no? I-decorate ra nimo, dili mapuslan ang katuyuan sa Dios sa iyang pagbilin ani nga Biblia. So karong buntag igsoon, atong tan-awon sa pulong sa Ginoo. Giunsa ta pagigugma sa Ginoo, pinaagi sa iyang paghatag kanato sa Biblia, scripture sa uban pa nga hubad, testamento pulong sa Dios. Nini nga Biblia adunay 66 books. Sa to pa, this is a book of all books. 66 ka libro na adiri. 2039 ani sa sulod ani ang Old Testament. Kung tag testamento gibilin sa usa nga wala na diri para masubay nato. So dunay 39 sulod ani Old Testament. Ug dunay 27 sa New Testament. Mauni ang naglangkob sa tibuok Biblia. Naayubang Biblia nga buwaga kaayo na sobrahan ang gisulat didto ug wala na ma-approve sa Bible Society. Ang gi-approve sa Bible Society is 66 books. Ngano may kag-book tungod kay sa dihang moabli ka, una nga libro is Book of Genesis. Sunod nga book is Exodus. Sunod nga book is Deuteronomy, Numbers. Mauna na siya. Books na siya. So kani gisudlan ni og libro sa mga libro. Kani nga basahon igsoon, balikon ako. Galamiton ni sa Dios sa matag usa kanato. Aron tudluan ta. Aron i-empower ta, aron gamhan ang atong kinabuhi, nga makinabuhi nato ang kabubuton sa Dios ug ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Now, sa atong gibasa, unsa di ay atong ukiton, unsa di ay ning Biblia. Kay para sa uban, ang uban dunay sayop pero wala na kay na karon. Nanay nga sayop nga konsepto about the Bible. Na kung mubasa ka, mabuang ka. No? Kung mubasa ka, dili na angay basahon, kinsa di ay angay mubasa ani. No? So, tan-aw na to, unsay paghulagway sa Biblia, sumala sa atong gibasa. Una sa tanan, all scripture is God-breathed. Ang sa Bisaya, tibuok kasulatan, gisulat uban ang landag sa Dios. Samtang malandong ko, God breath, ginhawa sa Dios. Samtang misulti ang Dios sa iyang pulong. Samtang migamit siya mga propeta, mga katawhan niya sa Old Testament o sa New Testament, gidihugan, giubanan, gihuypan sa Espiritu sa Dios. So, God breath. Kanang musulti bitaw ta? Ginhawa bitaw na? So, ginhawa sa Dios ang mibuhi sa diyang misulti siya sa iyang pulong. Mao na igsoon nga ang tao nga wala makabaton sa Espiritu sa Dios. Listen. Ang tao nga wala pa makabaton sa pagtuo sa Dios nga buhi. Wa pa siya'y relasyon sa Dios. Wala pa niya madawat si Jesus sa iyang kinabuhi ug mapuy-an sa Espiritu sa Dios. 100% wa siya'y koneksyon sa Biblia. Tungod kay ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, Espiritu ni siya. Di ni siya makita, di na nimo sa dihang mubasa ka ani, ang kamatuoran na diri, pero di ni siya matugkad sa imong tawhanon nga kaalam. Bisan pag
unsay naabtan nimo sa kalibutan. Bisan pagtaas kag degree, abot kag doctor, engineer, unsa ba nimong degree sa kalibutan, kung wala kay relasyon, wala nimong Espiritu sa Dios, di ka katugkad sa Biblia. Tige, gusto kong palakpak sa Ginoo, palakpake ang Dios pagka maayo niya. Kato pa, ang nakabaton sa Espiritu sa Dios, ang nakabaton og relasyon sa Dios, maoy dunay koneksyon sa Scripture, sa Biblia, sa pulong sa Dios. Kay ang kasulatan giginhawaan sa Dios. Ang ginawa sa Dios, Espiritu sa Dios. Listen ha, the breath of God is Spirit, is Holy Spirit. Ug ang author, walay laing gigikanan ani. The author is God Himself. On the writer, siyempre, tao ang nagsulat, but ang tinubdan, the source, is God. It comes from God. Gikan sa Diyos. Ginhawa sa Diyos. Gigamit niya ang mga tao nga nakabaton sa Espiritu niya. Gilandagan niya. Gidihugan niya para mabutang ang iyang kabubuton ani nga libro. Gitawag og Biblia. And this is reliable. Kasaligan. Sa Matthew 24 verse 35, gusto lang na kong tangtangon ang konsepto nga naakaraan sa atong una-una. Nga sumo, walay lami, lisod basahon ang Biblia. Bakak sayawa, o gusto sa Diyos, moabot nimo ang kamatuoran karong buntaga. Matthew 24 verse 35, matapos ang langit ug ang yuta, apan ang akong pulong magpabilin gayod sa kanunay. But my word will never disappear. Imagine na, pila na ka generation ng labay. Pila na ka henerasyon, pila na ka tao nga nahimong nabiya na, nawala na, dagkong mga tao sa Ginoo, walay Ginoo, wala na, pila na katuig na, wala na. But still, the Bible exists. Hantod karon na apa, gisulayan og sunog, gisulayan og damage, but may exist because the source is God. John chapter 6 verse 63, dito sa dapit sa katapusan. John chapter 6 verse 63, the very word I have spoken to you are spirit and life. Ang pinakapulong nga akong gisulti kaninyo, espiritu o kinabuhi. Kinabuhi sa Diyos, kaalam sa Diyos, naa sa Biblia. Hebrew chapter 4 verse 12 to 13. Hebrew chapter 4 verse 12 to 13. Kay ang pulong sa Diyos, buhi. Ang tanan mingog, buhi. Maabtik. Sige, say, maabtik. Sa tubag galihok, abtik lihok, energize. Buhi, abtik, mas hait pa kay sabisan unsang espada nga duhay suhab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu. Hangtod sa dapit diin mag-abot ang lutahan ug kauyukan. Grabe no? Bukog ug unod dito sa sulod, sa pagbati, sa soul and spirit, pagbati, mukulikot sa pagbati, mukulikot sa una-una, musulti dito sa pagbulutan, sa tanang parte sa sulod, hasta sa espiritu sa tao. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug huna-huna sa kasing-kasing sa tao. Walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata. Ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatag. So kani epektibo kaayo ni siya sa atong kinasuluran nga kinabuhi. Spiritual life, maura ni bugtong makasusi. Walay makasusi sa atong una-una, sa atong pagbati, sa atong pagbulutan. Walay nakailan nato gawas aning basahon. It's a miracle book which is called the Bible. Istoryahan ka ani.
daghang kayong butang buhaton sa pulong sa Ginoo. Ang insaktong paggamit sa pulong sa Dios, mao kining do na kay insakto pong relasyon sa Dios. A right relationship with God, makabaton kag right relationship with the Bible, the Word of God. Sa dihang nakabaton ta sa Ginoo, makabaton ta ani. Kay kung wala ta ani, then ingon ta nga naatay Ginoo, wala tay giya sa atong Christian life. So importante kung naa ka sa Ginoo, naa ka. Insakto imong relasyon sa Ginoo, insakto imong relasyon sa pulong or sa Biblia. Kay ang balaang espiritu ra, do not grieve the Spirit of God, ayaw pasuba ang Espiritu sa Dios. Tungod kang Espiritu sa Dios ra gyud ang makahubad ug makapasabot nato sa spirit nga book. Nakahinumdum ko sa una, dito po ko nagmaestra sa buog, nakasulod kog tigumanan nga Biblia ang ilang kanang ilang pundasyon sa ilang pagtuo. Di ko malimot ba kay magtapok-tapok sila na ipahubad na mo sa hubara, ipahubad. Kaya wa kay tangkoy amoy kay wa kabalo wag ko kailan ni Ginoong Jesus as Lord and Savior. Ang mga primero pa intang nanambong pahubaron di unsa ang paghubad ni mga ang makapasabot nato katura ang Espiritu sa Dios. O kung nakabaton ka sa Espiritu sa Dios, makasabot ka sa basahon sa Espiritu. Thank you, Lord. Mora ning makapasabot nato, makasabot ta because ang Espiritu nato nga nasa sulod nato, mao ni siya ang mupasabot nato sa pulong sa Ginoo. Manang importante kaayo nga wa tay taguan nga sala, wa tay taguan nga mga kasakitan, aron ang atong kasing-kasing mahimo siyang tabunok nga yuta, aron ang pulong sa Ginoo makapamuhat. Thank you, Lord. Ang tinguha sa Dios nga naghatag siya nato aning scripture, kasulatan, is punon ta sa mga kamatuoran niya. Kay ang kalibutan nga atong gipuy-an, grabing mga bakak. Sukwahi usahay sa gisulti sa pulong sa Ginoo. Punon ta sa kamatuoran, punon ta sa kaybalo, kaalam, gahom, pinaagi siyang pulong, aron matuman nato ang yang hingpit nga kabubuton sa atong kinabuhi. So dire lang gyud ta makahimo sa pagkuha, pagdawat sa kahibalo, sa kaalam, sa kamatuoran nga gusto sa Dios mabatunan nimo kay nakabaton kag relasyon uban kaniya. Now, ang Biblia is God-breathed. Amen? Kay ang tinubdan mo ang Dios mo nang kasaligan. Kay kaduha nga gusto na kong pahibalon nimo, ang Biblia is useful for all life. Kalamito ni kayo para sa tibuok natong kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon, is useful for life, life with God. O ni ang mahipuslanon sa pulong sa Ginoo. Daghang kayong basahon, siguro nakabasa kag mga books, no? Sa atong pag-eskwela, daghang kayong basahon na ay mga books sa science, mathematics, no? Na ay mga basahon nga baligya, no? Nga tudluan ta unsaon nga mo success, unsaon nga mo success imong business, unsaon nga kuan ka kanang daghang kayong mapangunana sa mga author nga unsa ilang baruganan may tungod sa ilang gisulat. Kay daghang kay mga libro. Ang uban siguro na ay mga katong mga novel, katong mga basahon sa unang mga libro sa mga mga batan-on nahimo silang na-addict sa mga nobela sa mga books nga about sa mga love life. Daghang kayo no ang libro nga nahimong nasulat sa mga writers. But ang pangutana, kasaligan ba ang nagsulat sa mga books? Okay? Magamit ba ang mga books nga atong gipangbasa sa atong kinabuhi nga Kristohanon? Ingon nga mga tawo nga nakabaton sa Espiritu sa Dios, ang basahon nga maghatag natong kaalam nga moapektar sa atong daily life,
maghatag usab og pagkaon sa atong espiritu aron malig-on ta. Wala nay lain kung dili ang Biblia. Kung dili ang pulong sa Dios. Pwede man tang makabasa sa ubang mga libro, kay naa sila yung mga panguna-una, ang uban mga Christian authors pod, pero wala nay makalabaw sa pulong sa Dios. Wala lang ang Dios miani sa kalibutan aron bayran atong mga sala. Ning suffer siya grabing pag-antos para bayran atong sala. Wala lang na niya tapusa lang dito sa cross nga ingon siya, it is finished, na humana. La sige, pag humani yung kaluwasan, sige, ambot asa mo pangitag resources sa inyong buhaton sa inyong Christian life. Wala na buhata sa Ginoo. Gibinlantan niya kasulatan. Gibinlantan niya testamento. Gibinlantan niya sa iyahang gusto niyang mahitabo sa atong kinabuhi. Bisag wala na siya physically. Pero niya siya diri sa iyang espiritu. Amen ba, igsoon? Nagbilin siya aron matultulan nato. Magiyahan ta sa atong bagong kinabuhi kauban niya. Kay kung wala ta niya binlian unsa kay nitabo sa atong kinabuhi? Sa diyang usulog aning tigumanon, unsa kay akong isulti sa inyo? Hello. Unsa kay atong tun-an? Palakpakan na to siya kay tagaan ta niya aning Biblia. Kita ba nimo? Sound check. Sa atong gibasa sa 2 Timothy chapter 3 verse 16, dunay mga dunay gisgutan diri nga magamit nato unsay gamit sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Number 1 nga gamit. Ang kasulatan scripture is used for teaching God's truth. Gamiton ni sa Dios para itudlo nato ang kamatuoran. Ang tanan mingog kamatuoran. Okay. Kamatuoran na truth. Jesus is the truth. Amen? He is the way, the truth, and the life. So siya ang kamatuoran. Pinaagi sa pulong niya, mabatunan nato ang tinuod. O ang mga bakak, mubiya nato kay ang mapuli kamatuoran. Okay. So, the Word of God, Scripture, is the highest. Siya ang pinakataas. Wala na ilaing makalupig pa sa pulong sa Ginoo. Mauni siya ang source, mauni siya ang standard of truth. So kung mangitag kag tinuod, kamatuoran, unsa man gyud tinuod ani? Search the book of all books, which is the Bible. Because this is the source of truth. Wala nay lain. Psalms 119, 160. Psalms 119, 160. All your words are true. All your righteous laws are eternal. Ang tanan og mingog all. So naapabay kulang sa all? Wala. Ang tanan nimong pulong tinuod. Ang tanan nimong matarong nga balaod, walay katapusan. Mga matay na lang ang mga tao, mga wala na lang, mohano ang kalibutan, pero ang pulong magpabilin. Dalaygon ang yangalan. John 17:17. Dawatang kamatuoran para ang purpose ani is uhawon baka. Unsam gyud ang gisulti ni pastora, unsam gyud nakakuan ang Biblia. Base karon pa nimo ni siya, sutao nato unsa gyud ka importante ang pulong sa Ginoo. John 17:17. Balaana sila diha sa kamatuoran. Ang imong pulong kamatuoran.
Thank you, Lord. Ang pulong sa Dios kamatuoran. So, gipahibalo ka na to ang kamatuoran sa Dios mahitungod sa dagkong pangutana. Dagkang kay pangutana ang tawo. Usa sa mga pangutana, naabay Dios. Napakini mga tao nga sige paminaw sa pulong sa Ginoo, mutar naabay Dios. Mga pangutana nga dili matubag sa science, dili matubag sa mathematics, dili matubag sa Filipino, matubag sa Biblia. Naabay Dios. Kinsa man ning Dios? Unsaon man ako nga mailan ang Dios? Kinsa man ning tawo? Ngano mang na may tawo diri sa kalibutan? Nganong na may kamatayon? Anong mamatay man ang tawo? Unsa may sunod aning kinabuhi sa kalibutan? Mga dagkong pangutana igsoon. Anong na may kamatayon? Unsaon ako pagkahibalo sa sayop o dili sayop? Dagkang kay pangutana nga only this miracle book can answer. Kung mangutana kang nabay Diyos, tubagon niya. Kung mangutana kang kinsa ang Diyos, tubagon niya. Gusto kong makaila sa Diyos. Ni asa, book of all books. Di lang ka na igsoon, ang Biblia naghatag ka na itong kaalam sa atong daily life, sa atong inadlaw nga kinabuhi. Kung gusto kang mangutana, kinsa may akong mahimong mabana or maasawa, pangutan ang Biblia, kay mustorya siya nimo. Unsay akong katungdanan ingon nga ginikanan sa akong mga anak, ang Biblia musulti nimo sa kamatuoran. Unsay akong katungdangan ingon nga anak sa akong ginikanan, ang Biblia musulti nimo sa kamatuoran. Kanako nga doon ako'y mga tao nga amo ko amo. Unsa may akong kinaiya sa akong mga kanang nagtrabaho uban ako nasa Biblia. Ako ingon nga empleyado, unsa may akong kinaiya sa akong agalon nasa Biblia. Unsa may pangutanan nimo? Unsa una ko pakigigala sa mga tao sa gawas nasa Biblia. Kasi akong likayan nga mga tao nasa Biblia. Ang tanan adlaw-adlaw kung mangutana ko, na-depress ko karon, na ako'y problema, puno ko sa kabalaka, ang mutubag nimo Biblia. Unang way katarungan mga Kristohanon, mapildi ta kay ang kamatuuran ni anato. O ang kamatuuran, matugad na to kay naa na to ang Espiritu sa Diyos. Daghang isyu sa kinabuhi. Daghang kayong nilisgutan sa kinabuhi. Kung babad ka sa pulong sa Ginoo, punon ka sa kaalam sa Diyos, aron magamit nimo sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Di lang kana ang Biblia igsoon, manual. Kung mapalit kag usa ka butang, palit ka og iPad. Ang nagbuhat sa iPad, doon na ipakapin nga papel. Naa didto ang angay unsaon nimo paggamit sa manual, unsaon nimo paggamit sa iPad. Kaning iPad, imong i-charge ni siya sa before mo gamiton. Kaning iPad, di mo painitan. Natanan ditong instruction. Ayaw basa, nya gamita. Impas ang imuhang gamit. Kay wa ka musubay sa manual. Para mapuslan nimo ang butang nga imong gipalit, basahadaan ang manual before gamiton. Pari punay sa pulong sa Ginoo. Gibinlan ta sa Dios og manual. Kabuluan ng manual. Nasabtan na ning manual. Sa to pa, bisan gani refrigerator, washing machine, electric fan, nagyo na siya pagkapin nga unsaon paggamit. Unsay kuryente nga voltahe nga imo nang ipansak. Unsaon nimo na pag-maintain. Ang Biblia is atong manual. Kung gusto ka kinabuhi nga madaugon, gusto ka kinabuhi nga insaktong paggamit, the Bible is the book of all books. Woo! Salamat kay Lord. Naadiri ang instruction. Unsaon nimo pag kinabuhi.
The best of your life here on earth is in the book of all books. Gusto ka mo lampos? Ingon dayon ang ingon ang Diyos kang Joshua. Ayaw ibulag ang basahon sa imuha. Meditate it day and night and you will succeed. Gusto kang mo succeed, gusto kang mo lampos, matanon ka, ulam mo lampos, negosyo, trabaho, panginabuhi. Naatanan dire. Kinahanglan basahon niya nato balik-balik. Maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Every time nga naata, you can listen sa uluhon, buhaton, igsoon, mapulfill nimo ang purpose sa Dios sa imong kinabuhi. Colossians chapter 3 verse 16. Colosas 3:16. Papuy-a sa inyong kasing-kasing. Asa? Kasing-kasing. Ang bahandianong mensahe ni Kristo. Pag tinudloay, paghimangnoay kamo, uban ang tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo, balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong kasing-kasing. Papuy-a ang pulong sa kasing-kasing. Sa diyang basahon, sa diyang madunggan, asa diritso sa kasing-kasing. Importante imong kasing-kasing. Walay kabalaka, walay mga gubot diha sa sulod para ang pulong sa Ginoo matisok sa imong kasing-kasing. No, kay kung imong kasing-kasing punos kabalaka, punos kasakitan, dili mawala ang pulong sa Ginoo. Importante nga insakto imong koneksyon sa Dios para mamuhat ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang number 1 is scripture is mutudlo nato sa kamatuoran. Ang kasulatan mubadlong nato. Ang tanan mo mubadlong. Rebuking sa English pa na rebuking. Kung anon ka, kanang badlungon ka. So this is the power of God. Mo ni ang gahom sa Dios aron ipakita nato ang sala sa atong mga kinabuhi, atong mga kalapasan. Ipakita niya ang sayop natong binuhatan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ay, ngani ipakita man niya kay ang sala makaguba sa atong relasyon uban sa Dios. Amen ba? Ang sala mo'y makaguba sa atong relasyon sa Ginoo. So sadyang mabasa ta, sadyang maminaw ta sa pulong sa Ginoo, iyang ipakita nato ang sala. Unsay katuyuan ana para badlungon ta aron ma-stop ta. Amen. Madayag atong sala, then makasugid ta sa atong sala, then mabiyaan nato ang sala. Ug di na ni nato mabuhat. Walay lain nga makabadlong nato nga kitarang isa. Siguro maminaw ta gibadlong ta sa pulong sa Ginoo. Ayaw paglikay, ako na. No? Sadyang mubasa ka, gibadlong ka, no? Ayaw na siya himo ang gamay. So kay gusto sa Ginoo nga mabiyaan nimo ang sala aron makapadayon ka sa imong relasyon niya. Kinahanglan ta sa conviction sa sala. Kay usahay mga tarungan ta sadyang makasala ta. Usahay basulo na to ang uban. Sa problema nga giatubang nato. Ako mangong mama mo hinungdan, akong papa mo hinungdan, akong nito pastor god kang ako mangong leader mo hinungdan mo nainani ko. Igsoon ang kuna na lang, pangayag pa sa ilo, biyai og padayon sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Proverbs chapter 19 verse 3. Proverbs 19 verse 3. The foolishness of man ruins his ways. Ang pagkabuang sa usa ka tawo naguba sa iyang kinabuhi. Sa iyang dalan, and his heart rages against the Lord. Dunay pagbatok na sa Ginoo. Importante admitaron nato sa dang makabasata. Ang Biblia igsoon harap-harapan nga moatubang sa atong sala. Harap-harapan. Dunay panahon nga mura kag sagpaon. Wa di kay kauban kanira imong gibasa, no? Because harap-harapan ang iyahang pagmuatubang sala aron makatubo ta sa pagkamatarong nga maoy kabubuton sa Ginoo. Mogrota in righteousness. Mabiyaan nato ang mga sala nga nakita nato nga dili kabubuton sa Ginoo uban sa gahom sa Dios. Desisyonan nato aron magtubo ta sa pagkamatarong. Dunay sa kabata. Dunay sa kabata nga ganahan ka siya cake ba? Dayon yang mama nagluto siya ang paborito nga cake. Nya gibutang niya sa lamisa.
Naging na niya ang anak. Ayaw biya paghilabtin ng cake ha. Madura ko sa gawas kaya doon ako'y buhaton. Paglakaw sa mama, tanaw ang bata sa cake, pinakapaborito niya. Timag yung lamias. Pimiron, nakapugong pa siya. Dili yun, ipakahikap ang cake. Pugong gid siya. Kadugayan, dugay-dugay man ang mama. Kat-kat siya, kuha siyang bangko. Kat-kat siya sa lamisa. Kuhit siya sa cake. Miaw eh. Lagi dugangan pa niya. Kadugay na kadungog man siya sa tingog siyang mama. Nga padulong sa iya. Dali-dali siya naog sa bangko. Tarong-tarong siya tindog. Murag rin hitabo. Murag inosente kay siya. Ano din siya. Ingin mama. Up. Nisaka ka dito sa lamisan. Ningkuha ka sa cake. Tanaw siyang mama. Uloy! Wala mo kumangilabot sa imong cake. Kadugayan siya. Nisaka ka sa lamisan. Nagkuha ka sa cake, no? Wala na siya katutok. Wala lagi. Kadugayan. Yung pag-yun yung mama. Iba, nisaka ka diya sa... Kita ang kaibidensya kayo. Nisaka ka. Kadugayan. Duko pag siya ang ulo. Ikaupat, igsoon. Kita niya yung t-shirt. Naadi ay... Naaday sami sa cake. Dili ba usahay? Wala mo ko kasala. Wala mo ko kabalo anak. Pero pag tanaw na to, kita day ang nagkuha. Kita day nakasala. Unsa day na siya ang kalambigitan, pastora? Usahay. Kapila na ta sulti di pagyud ta mo angkon. Istoryahan pagyud ka. Katurang akong tapad ang gisgutan, anak. Di pagyud ta mo angkon. Pero sa kaupat, sige natong paminaw, kabaluta, nakapangayo na tagpasaylo, kay gikonbiktar na ta sa Espiritu sa Diyos. Pagkalami sa pulong sa Ginoo. Pagkalami sa pulong sa Ginoo. Amen, igsoon? No? So, walay, siguro, ang pastor ay kalibutan, nga gikonbiktar ka. No? Pagkasunod Domingo mo, gyapon giskutan, sa mo ning pastoran, ni nga mormon, giskutan na po. Susunod na pong Domingo mo po. Kadugan siya, ako man gito. Ngay nakagpasaylo, nganuman, ebidensya naman kaayo, ikaw ray gihisgutan sa pulong sa Ginoo. Ikatulo, ang kasulatan, useful for correction, para korektahan ta. Katong ganina, harap-harapan tang ipakita tong sala. Munang basa lagi ta, aron malimpyo ta, amen? Kung kadili ta malimpyo, kung di ta magbasa, dagkang kayo mga butang nga gusto sa kinutang tangon sa tuang mga hugaw. Pero kung watay basa-basa, mura lang taglimpyo, pero hugaw di ay. Scripture is useful for correction. Ang pulong sa Ginoo di lang mapakita ka na to sa sayop, kundi nagsulti na to unsaon nga mainsakto ta sa Dios. Nindot kayo, no? Ingon ang Ginoo, kung makasala ka, tagaan ni tag-solusyon. Yes, kay makasala man gyud ta. Unsay solusyon? Correction niya. Isugid imong sala. Kay kasaligan siyang mupasaylo ug muhinlo sa tanan nimong sala. So tutulan ta na asyay correction pero na asyay solusyon. Okay? Mutabang siya ang pulong sa Ginoo mupasig-ulit ta sa insaktong dalan sa pamaagi sa Dios. Unsaon pagdawat, unsaon pagbiya. Unsaon pagdaog sa mga daotang binuhatan, pagbiya sa daotang impluwensya, ug unsaon mahibalik sa maayong relasyon, kauban sa Dios, kauban sa pamilya, kauban sa mga friends, unsaon pagtangtang sa mga bisyo. Korektahan ta sa pulong sa Ginoo. Panultihon 12 verse 1, ang tao nga nagmahal sa kaalam, buot nga pahibaloon siya kung masayop. Wow. Apan ang buang-buang masuko kung badlungon. Walay buang-buang dire. Walay buang-buang dire. Amen. Puro ta maalamon. Sa to pa kung badlungon ta akseptaron nato aron mo tubo ta sa pagkamatarong sa Dios. Psalms 119:105. 119:105. Ang imong pulong maoy suga nga magtultol kanako ug maoy kahayag sa akong alagianan. Wow. Ang imong pulong o Dios maoy suga
maoy mugiya kanako. Memorize na sa mga estudyante sa School of Tomorrow. Thy word, O God, is a light unto my path, and a lamp unto my lamparahan. But pasabot, magiyahan ka, bisag ikaw ra isa. Sadyang babad ka sa puno, giyahan ka niya. Sama siya sa suga, magtultol ni mo sa insaktong dalan. Mao ni insakto, mao ni di insakto, mao ni subaya, ayaw ni subaya. Bit-bit ni mo, bisag wala kay Biblia, niya gibasa ni mo, nabasa ni mo ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, mubalik sa imo, mupahinumdum ka ni mo. To kay natisok na sa imong kasing-kasing, ang Espiritu sa Diyos pahinumdum ni mo nga, ay, mao ni imong buhaton, mao ni imong buhatan. Samtang nagbalay ko ani igsoon, ganina samtang galingkod ko nadugangan pag yun nako 119 kay panumduman ko sa Espiritu sa Ginoo nga kato why kay nabasa nako kay nakapila nako basa ang Biblia. Tultulan ta sa Espiritu sa Dios. Ikaapat, the scripture is useful for training in righteousness. Bansayon ka para mahimo kang matarong. Sa diyang gidawat nato si Jesus, gimatarong ta niya by faith. Amen, amen, amen. Apan kinahanglan kinabuhion nato ang pagkamatarong. Sato pa, gimatarong na ta, pinagis pagtuo, apan kinahanglan ato nang kinabuhi ang pagkamatarong. Unsaon man to pag kinabang matarong kung wala tani? Makatabang ba nato ang atong pag-eskwela sa 4 ka tuig, 6 ka tuig, o 10 ka tuig sa atong kinabuhi nga matarong? Wala. Only the book of all books, which is the scripture, the word of God. Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. Woohoo! Sadyang naibalik ka sa dalan sa Diyos. Ang Biblia, magsulti ka na toon saon pagpabilin sa dalan sa Diyos. Gusto kang magpabilin sa puder sa Ginoo, sa way sa Ginoo, kanira makapabilin ka o mutubo ka. Usay neglected mong guni siya. Usay balion lang ni siya. Bisag na ay Biblia, ako kayong Biblia, wag gay basa-basa. Kaya wag man kabalo unsa ang value. Unsay na adya nga akong mahimong mabinipisyuhan sa akong kinabuhi. Ug karon giabli sa Ginoo. The word of God is training. Mubansay bitaw para sa atong anak ba. Bansayon atong anak sedang gikan sa tiyan kanang mudako-dako na bansayon nato. Diri ka na malibang, di na ka malibang sa kuan. Ato bang i-train sila? Pareha po na nato. Kinahanglan po tag i-train sa Ginoo. Proseso ni sa Dios tudloan ta aron madumala nato atong Christian life. Proseso, ang tanan ng proseso. Dili diretso proseso. So moagi tag proseso pinaagi sa pagpakorektar, pagpatrain sa pulong sa Ginoo. Kay ang Diyos pinagi siyang pulong magbansay ka nato. Sa dapit sa kinabuhi nato diri sa kalibutan aron makabaluta ug makapahimuot ta diha sa Dios. Wala isa pa yan unsa na kadugay. Pila na nimo kabalik-balik ang basa ang pulong sa Ginoo or bag-o pa ka, wa pa ka kasugod, it doesn't matter. The most important padayon tang matrain sa pulong sa Ginoo. Padayon tang mabansay sa pulong sa Ginoo. Aron masinati nato ang saad sa Ginoo, I will give you life and life abundantly. Hatagang takag kinabuhing madagayaon. Asam na dapit, Lord, asam na dapit. I-train ta ka sa matarong nga dalan. Pinaagi sa kasulatan. Pinaagi sa akong pulong. Aron imong masinati unsa ning akong gihatag nimo. Kung dili na nimo buhaton, di nimo masinati, gubot gyapon mo kinabuhi. Mura ra gyapon ka sa una nga wala maluwas. Pero gusto sa Ginoo nga i-train ta, i-process ta para pagkalami di ay sa diyang kinabuhi tang tarong tubangan sa Ginoo. Okay, dinhi sa church. Gawas atong personal nga pagduol sa pulong sa Ginoo. Diri sa church, doon na tayo mga training to input para madugangan ang atong nahibalaan atong nadawat sa ding nagbasa ta. Nag-supply ang church nga imong gitiguman para mapadayunon nimo maproseso ang pagkamatarong sa Ginoo sa imong kinabuhi. So kung nahinumduman nimo sa dihang kapila ka nakasulod diri nagtigom, nakatigom, nakasimba, kaupat, katulo, gi-qualify ka sa pre-encounter. Amen? Proseso na.
to pa pre-encounter ning apil ka og training sa pre-encounter, usa ka lessons para i-ready ka sa encounter weekend. Amen. Proseso na. So nisulod tag encounter weekend, duha ka gabi og tulo ka adlaw. Gi-training ka na, giukay pod imong kinabuhi. Gigamit ang pulong sa Ginoo. Pag human sa imong encounter weekend, wala pa mahuman. Naana po'y post-encounter training. So, kugihan na nimo, musupply na nimo sa training nga gusto sa Ginoo imong makinabuhi. So, post-encounter na pod. Pila ka Sunday, tulo ka Sunday. Continuous na. Pagkahuman na pod, School of Leaders Training. Kung ana siya, 30 days. Equivalent to, dili 30 days. 30 Sundays. Equivalent to, pila ka bulan. Continuous training. Sa to pa, sige kang gitrain diri sa simbahan, sa church nga naa ka, din ito sa inyong balay, sige po kagbabad, sultihe ko kung asa kay maabdan nimo. Sultihe ko kung unsay maabdan nimo diha sa Ginoo. Sa diyang kugihan nimo ang butang sa Dios, kugihan po kag panalangin sa Ginoo. Tapulan gani ka sa butang nga gusto sa Ginoo, iyang ipasinati nimo. Bisag nauna ka, maulahi ka. Ug ang naulahi, mauna. Depende na sa imuhang pagpatrain at ubangan sa Ginoo. 1 Timothy chapter 4 verse 8. Physical training is good. Dili ba? Kanang mag-training ka sa physical training ba imong lawas. Ito ka sa gym. Di ba maayo na pod? Amen? Amen? Makakuan sa atong lawas. Pero ingon ang Bible, but training for godliness is much better. Mas better. Nindot maning pagwapo. Yes, boxing. Pero kung ano lang imong buhaton, gansi imong espiritu. For ingon ang Bible, training for godliness is much better, promising benefits in this life and in the life to come. Woohoo! Ang magpabansay sa Diyos, ang magpabansay sa spiritual life nila, daghang benepisyo karon og umalabot ang tanan double blessing. Gusto pa kana double blessing? Dobling panalangin, panalanginan karon ug sa sunod nga kinabuhi. Wow si Lord. Ha! Woohoo! Busa una-una. Kung taman ra ka, taman ko sa gym, taman ra sa gym, perting dito sa imong lawas, pero imong espiritu kalag na. Wa nay sulod way basa-basa Bible, say mag-training, di magpa-training kay busy kaayo, daghang kayo alibay. Sige lang. Ikaw ra po'y mo anis sa imong wala hagoe. Pero kung imong giaguan, maani ra nimo double blessing. Blessing in this life and in the life to come. Psalms 49 verse 3. For my words are wise, and my thoughts are filled with wisdom. Ang akong pulong maalamon, ug akong huna-huna puno sa kaalam. So ang Bible is the mind of Christ, the mind of God. Ang huna-huna sa Dios gibubo niya diri. Ang iyang gusto iyang gibutang diri para mabuhat nato ang gusto niya ug atong mabiyaan ang dili niya gusto. Ang result sa dihang kaning maong tool galamiton sa Dios. Nato para sa ato. Ato gani ning buhaton atong parte, mo resulta ni igsoon nga mo mature ta. Mo hamtong ta. Mo resulta ni nga mo tubo ta. Mabungahon ta. Okay? Masangkapan ta. Ma-equip ta. Okay? Balikon ako sa dihang mahimo natong kaparte kay relasyon ang pulong sa Ginoo. Gigarantiya sa pulong sa Ginoo, mo resulta ni og pag-mature nimo. Magtubo ka sa kahibalo sa Dios,
Magtubo ka sa mga desisyon nimo, mga counsel, ang mga pamaagi sa Dios. No, maalamo na ka, makadiscern na ka. Ay, daghang kay nagwali sa telebisyon, madiscern nimo ngano man imo mang nabasa ang full nga kuan ka ng dili bias nga pulong sa Ginoo. Daghang kaayong magwali igsoon, ang ilang giwali usahay mutulibagbag kay ingon sila ang church kuno ilang tigumanan. Ang church kuno mo kuno ilang building. Kung di ka mosulod sa building, di ka maluwas. Pero kung tanawon nimo, ang church are people who are called from darkness into marvelous light. Naugwa kay basa-basa. Minaw ra ka. Na iba mga tao, tanga ra ka. Naminaw ra. Wagin mo tanaw sa kamatuoran. Muna ingon sa taga-Berea, diya sa Biblia. Ilang gisusi. Human sila naminaw sa pulong sa Ginoo. Ablis sa Bible. Unsa tong giwali ni pastora? Tanaw na ko bito, tinuod ba to? O sa diyang na throughout the Bible, you have read it. The whole counsel of God. Kita nimo. Bright ka igsoon. Di ka mauwat sa yawa. Di ka mauwat sa kalibutan. Kay napuno ka sa kaalam sa Diyos. Di ni mo bayaran. Di ka ka-eskwela. Wa ni mo bago. Iwa ka magbayad o tuition. Puno ka sa kaalam sa Ginoo. Takang mga lawyers. Wa ka ni bersikulo bisag isa. Pero tagas ka nakalam sa kalibutan. Pero ang mga tao nga wala gani grado, pero puno sa kaalam sa Ginoo, nagsulti sa gahom sa Dios. And the last mo resulta ni og pagpangalagad. Service. Sa diyang equip ka, sangkapan na ka, puno ka sa pulong sa Ginoo. Sa diyang nagpagamit ko igsoon, pipila ra gyud akong na-memorize pero daghang kaayong pulong dire. Mo gigamit sa Dios ako para alagad ko niya. Makasulti ko sa uban sa pulong sa Ginoo. Ug ako mga experiences kasi natian ako sa akong pakigrelasyon sa pulong sa Ginoo. Unsay nabuhat ani sa kuha, dako kaayo. Grabe kay ko kahimalikas sa una igsoon. Watag pulong lang bisag man ay masipyat, grabing balikas. Pagbasa na ko sa Bible, ingon ang busalin na imong babaagi, babusalan ko, Lord, busalin na. Di saan ako nakita sa Biblia. So kaning babaan nagamit para makasulti. Bisag asa makasulti. Maluan, sa dang na-experience na ko, dili lang ni basahon. This is spirit. Ug akong experience ani, nagamit ko sa Ginoo. Ug naglingkod ka diha. To kay dunay usa nga nasangkapan aron makapangalagad sa Ginoo. Daghang kayo mga pangutana, daghang kayo tung nagwali ko sa una, Bible study ko sa Alegria, igsoon. Abot may Alegria, Bible study, ingon dahil itong mga iglesia ni Cristo. Andaman ko na sa pastora dire. Dakang kayong pangutana. Mas maalamon man ang alagad sa Ginoo. Amen? So, kung Bible study. Kaning akong Bible study, para rin sa mga taong nagutom sa pulong sa Ginoo. O walay gitugutan nga mangutana. Why nangutana? Naana may nakasugyot, pastora bantay kay kang iglesia ni Cristo nag-andam na daan unsay mga debate. Daan na. Nanay nag-espiritu sa Ginoo naghunghong. Walay kadlok. Ingko Lord, gamay naman kong na-memorize. But the experience I have in your word is my best testimony sa akong life. Unsay akong kasinatian ani Lord, mo na akong testimonyo mo ora gyud ni mahatag nako sa mga tao Ginoo. Di na ko mahuwad ka na unsang bersikulo unsay chapter unsay importante na himong kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Amen. Manindog mo mga igsoon. Hallelujah. We give you praise. Woo! Nakadawat ba ka? Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Ang iyang pulong ginhawa, ang iyang pulong magamit nato sa tanan sa atong area sa atong life. Ang iyang pulong mo train nato sa pagkamatarong, mo badlong nato, mo korektar nato, igsoon mo train nato aron mo mature ta. Mo hamtong ta og maggamit ta sa Ginoo. Listen. My prayer, dugay na gyud sa akong sulod. Ko Lord, gampo jud ko sa mga tao sa church. Nga di lang mi mahigugma sa pagsimba. Ay mahigugma mi sa imong pulong. Unang akong ipadto si Kevin sa tindahan sa Biblia. Ipapangutanan ako. Pila man gyud ang cost ni ining Biblia nga wala sa cellphone. Kanang
manual nga Biblia. Kay kani 300 kapin ra ni. Siya lain itong klase, pastor. Na Tagalog, na Bisaya, na English, na pinakataas presyo 500. Pagkabarato ra. Ako yung tingwa na makabitbitan eh. Kaya kung nahigugma ta sa Diyos, nahigugma ta mo basa sa pulong sa Diyos. Ang atong pagtuo mapundar sa pulong sa Ginoo. Mga doktrina sa Diyos atong makinabuhi. Matangtang ta sa tanang maot sa atong kinabuhi through the Word of God. Makinabuhi nato ang righteous living through the Word of God. And we can serve God because we know Him. Walang ta kailan niya, kundi kabaluta. Kailatan niya sa iyang bulong. As you bow your head this morning, kung wa pa kay Biblia, sama sa akong gibandira karon, pagtigom igsoon, I release kagutom sa imong sulod. Akong girelease sa ngalan ni Jesus ang kagana diha nimo sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Maanaa ang pag-abli sa imong espiritu karong buntaga nga pagkalami di ay sa pulong sa Ginoo. Ako ning hawiran dalon sa eskwelahan, dalon sa trabahoan, mabakante ko, magbabad ko sa pulong sa Ginoo. Diskubrihon ako unsa nang gisulti sa Biblia. Kuraba syaka basanda. And my prayer, maanaa kay panalapi para makapalit ka ug sama ni ining basahon gitawag og Biblia. Sa ngalan ni Jesus, akong gibuhian sa imuha ang kagutom ug kauhaw. Di lang sa pagpaminaw, kundi pagbasa sa pulong sa Diyos. God, hallelujah. Kung ikaw wala na ibasa-basa sa Biblia, pero pertini mong daghanang kabise, igsoon. Repent this morning in the presence of God. Sige tuod kang mayong pwede na kong bisiha, pero wa ni mo mabasa ang Biblia sa kasimana, wa gani bisag kausa. Kung ikaw man na, ask God, Lord, pasaylo ako. Kaya daghang kang giandam ang Diyos sa ihang pulong. Pero wala ni mo wala siya wa ka makabenepisyo sa iyang pulong. Sige, talk to God and ask God, Lord, karong buntaga, Lord, tinguhaon ako. Sige, isulti lang ko, tinguha na ko, Lord. Kung wala ka pa, wala di mo nahimo ni siyang kinabuhi ang puno sa Ginoo. Ina, Lord, gusto kong makapatunan ng tinguha. Desire lang yun, igsoon. Lord, uli ko karon ganahan na kay kumuban sa Lord. Palit ako Bible karon. Sa karabasan na, Lord. Salamat, Lord, sa pasaylo. Sa paghinlo sa mga bilang adugo. Matugo sa kanamo, Ginoo, nga wala lang namo tagag importansya ang imong kasulatan. Ang ibilin man na nimo para namo. God, salamat. I pray for breakthrough karong buntaga. I pray, Lord, in the name of Jesus, ang tanang panguna-una nga sayop matangtang in Jesus' name. Ang gibutang sayawa nga mingon nga wala kanang wala nailami sa ngalan ni Jesus, ako nang gibuhian in Jesus' name. Ug gipulihan na, Lord. Gipulihan, Ginoo. Ang pulong ug ikaw usara. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ikaw ang Diyos, ang pulong. Higugma ka na mo, O Diyos. Higugmaon na mo imong pulong. Salamat ng katapusang kapanahonan, Ginoo. Ang pinaka-property na mo is your Word. Is your Word, the Bible.
Di ni makawat sa yawa, di ni makawat bisan pagsunugon ni Lord kung mabutang namin sa mong kasing-kasing. Di ni makuha ni bisan kinsa, Lord. Salamat papuyo ni namo sa mong kasing-kasing. Pinaagi sa gahom o grasya sa imong espiritu. Just thank you for your word this morning. Sa tanang nakadawat karon, sa tanang nakasabot karon, musinggit og amen. Hatagi kusog nga palakpak ang Diyos ayang pulong igsoon. Thank you for your word, Lord. Thank you for the scripture, Lord. It's God-breath, God. Salamat. Salamat, Spirit of God. Sa imong pagpasabot namo, unsa ka importante ug magalaminton ang imong pulong sa ngalan ni Jesus. We give you praise. Amen. Og amen. Panglingkod mo mga igsoon palihog. Amen. Palakpakan nato once again ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Lami kayo na ay kanang bag-o nga fresh nga kanang paghigugma sa pulong sa Ginoo. Nadawat nato karong buntaga. Amen. And we will not end this service without blessing sa ato ang mga kaigsuunan nga ning bisita, kauban nato atong mga VIPs, palakpakan nato sila once again. Ug ako mong hangyoon mga ma'am, balik nga mutindog. Please, short lang kaayo ni nga gusto namong ipaambit sa inyo ha. Please, na ato yung mga VIP diri nga side. Sige, balik silang tindog, ato silang palakpakan mga igsoon. Dinipod, napo dito sa tumoy. Okay. Allow me to share, mubo lang kaayo. No, nandunggan man nato ang pulong sa Ginoo about sa Bible. Indot kaayo and not only ang Bible, atong manual, no, mo correct nato, but I know nga ang Bible pod is the love letter, no, love letter sa Ginoo para nato. It's in the Bible nga nag-ingon sa John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him will not perish but will have everlasting life. Nag-ingon dito, for God so loved the world. Kinsa man ang world? Ikaw na, ako, kitang tanan, no? Gigugma kaayo ta sa Ginoo. Gigugma ka pag-ayo sa Ginoo. Munang dili sulagma na akakaron kay gusto sa Ginoo nga sultihan ka ani. God loves you so much. Niningon siya, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Kinsa may iyang bugtong anak? Si Jesus. Ni ani si Jesus, bago lang man ta nag-celebrate sa Holy Week, no? Gi-celebrate nato ang gibuhat ni Jesus para nato. Ang iyang gibuhat dito sa cross, gibayran niya ang ato mga sala. Because sin, sama sa gingon ni Pastor Agania, sin separates us from Him. Nagseparar nato, gikan kani ang atong mga sala. Munang kinahanglan og solusyon. Ang sala na ay bayad. No, the wages of sin is death. Nag-ingon po ang Bible. Muna nga, ang ato ang kaugalingon, atong dugo, di gid kabayad. Ang atong dugo, makasasala man. It's only the blood of Jesus, ang Dios nga walay sala. Ang iyang dugo mo iyang gibayad. Giula niya dito sa cross. Ug ingon siya sa verse nagpadayon, kinsa tong mutuo niya. Kinsa tong mudawat sa iyang gibuhat dito sa cross. Ingon siya, will not perish. Dili malaglag. Unsam nang kalaglagan? It's eternal death. Mauna ang impyerno. Ingon ang Bible, nag-promise ang Bible nga dili ka malaglag sa impyerno kung mutuo ka sa iyang gibuhat dito sa cross. But instead, you will have eternal life. Muna iyang gift. Eternal life with Him. No, after kitang tanan, abot man gyud ang kamatayon nato dinhi sa physical. But we will live, no, after this life na ay lain nga kalibutan. It's either hell or heaven. But gi-promise sa Ginoo nato, we will live with Him in heaven if we believe kung atong dawaton ang iyang gibuhat dito sa cross. So sa imong pag-anhi karong buntag igsoon, you have this opportunity. Unsaon man na pagdawat, unsaon man na by this prayer pinaagi ani nga pag-ampo. Tuuhi sa imong kasing-kasing ug isugid sa imong baba. No, kay naay buhaton ang Ginoo sa imong kasing-kasing. You will receive this gift, free gift of salvation. Free ni igsoon, but this is not cheap. Gibayran niya sa iyang hamili nga dugo. So I invite you, atong mga ladies, mga VIP karon, please bow down your heads and everybody, kitang tanan, let us join with them, congregation. Ato silang hiusahan ni ini nga prayer of faith.
kani nga pag-ampo igsoon, this is your prayer. Make this your personal prayer sa imong kinabuhi karon og sabat. I will lead ani nga prayer og just say this prayer with me. No, isulti ni sa imong kanang sa imong baba in your audible voice and believe in your heart kay dawato nato karon si Jesus sa atong kasing-kasing. And let us begin. Father God, daghang salamat sa imong gugma sa akong kinabuhi. Salamat Ginoong Jesus sa imong gibuhat didto sa cross aron bayran ang akong mga sala. Ako mituo ngang imuhang gibuhat sa cross nagpasaylo kanako. Ginoo, akong gidawat pinaagi sa pagtuo ang imuhang paghinlo o pagpasaylo kanako. Ug karong adlaw akong giablihan ang akong kasing-kasing ug ako kang gidawat nga akong Ginoo ug manluluwas. Salamat sa imong gugma kanako. Kini akong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ato silang palakpakan mga igsoon. Congratulations if you have said that prayer. Simple. Ayun sa maglingkod please, no? Mo kuan pa mi mo bless me ninyo through kanang prayer. No, simple kaayo to siya nga pag-ampo, but if you believe in your heart, I know tinuod gid ang promise sa Ginoo. Naana nimo ang kaluwasan, salvation, no? Dili malaglag kung dili nakabato na ka sa kinabuhi nga walay katapusan. Before may mo pray ninyo, nalang ko'y tulo kabutang nga akong ibili ninyo. No, ang katong giingon ni Pastora about the Bible, read it. It's a life-giving word ni Jesus. So I'm sure naamoy mga Bible sa inyong mga balay. Useful, no? Gamit kaayo na ang Bible. Ikaduha, kanang mga nag-invite ninyo, mu-lead na sila ninyo into cell groups. Kani nga church na ani siya gi-provide nga mga gagmay nga mga grupo wherein mabilong mo, wherein dito mo grow, no? Naamoy mga kauban diin maka-pray para ninyo, maka-lead ninyo, naamoy mga kinahanglan nga mga questions, pwede po na sila mo pray kung naamoy mga prayer request. Kauban sa pagtubo din sa Ginoo. Ikatulo, this is your first time and we invite you balik nga makigkauban namo sunod nga higayon dinhi sa Happy Church. We are not introducing a new religion. Kami lang nagatigom dinhi naghiusa sa pagsimba og pagtuon sa pulong sa Ginoo. And dinhi sa Happy Church we are not friends, we are family. So welcome to the family of God. Palakpakan nato sila mga igsoon og atong i-extend atong mga kamot nila if you are with them duol nila. Please direct your kanang and let us bless them no in our prayers. Sige, let's start. Thank you, Lord. Sila mga kinabuhi Ginoo. Thank you, Lord. Gihikap nimo sila karon sa sulod nila, kinasuluran nila o God. Na inahitabo nila Ginoo nga pagkapukaw na na-experience nila Ginoo buhi karon ang ilang kalag tungod kay gidawat kanila as personal Lord and Savior. Na-receive nila Lord ang imuhang gasa sa kaluwasan. I-confirm na sa ilang sulod Ginoo all their sins are forgiven and you receive them oh God just as they are Lord. Na sa imong kingdom ug sa imong family. Bless them Lord. Bless Ginoo ang ilahang works of their hands. Bless oh God ilang family Lord, everything Lord God. Mahimo Ginoong Dios nga kanang masinati nila ang pabor Ginoo og mga panalangin sa ilang kinabuhi. Salamat sa ilang Lord, dili lang taman karon Ginoo nga mo experience sila but mo padayon sila pagtubo dinha kanimo Ginoo. Salamat sila mga kinabuhi. Salamat usab sa nag-invite nila Lord. Panalangin ang kasing-kasing Ginoo nga nag-serve kanimo. Nalaygon imong ngalan. Thank you Lord in Jesus name. Amen. Amen. Thank you very much. God bless you. Nindog na tamtanan mga igsoon. Okay. Kumusta man mo? Kumusta man mo? Mara kinahinahiraman. Kumusta man mo? Ang mga lalaki, mga babaye, batanon, ang mga minyo, ang tanan,
Yes, I am blessed. Hallelujah. May nang makasure tas itong kagalingon nga we are blessed. Grabe. Blessed kayo ta. Na nato ang presensya sa Ginoo, nato ang pulong sa Ginoo, kinsa may makabatok nato. Amen. Atong bayo atong mga kamot and just thank the Lord. Hallelujah. Receive from God kung kinahanglan ka og financial nga pagkinahanglan, ang Dios magtagbo sa imong financial pagkinahanglan. Dunay kagubot sa imong panimalay, maana ang kalinaw. Kung dunay kabalaka, maana ang kalinaw sa ngalan ni Jesus. Oh God, man ang protection. Hallelujah. Thank you Lord, walay virus makasulod sa matag panimalay. Bisan pa ani nga iglesia sa ngalan ni Jesus. We are protected by your precious blood, God. Thank you kayo Lord. Just declare your provision tibok si mana man. May panglawas tibok si mana Lord. Lord God, protection tibok si mana. What else can we ask Lord? Wala na Ginoo kay kumplito ka sa among kinabuhi. Dalaygon imong ngalan, salamat sa imong pulong. Manguli ming malipayon. Manguli ming pinanalanginan. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus, receive. Amen. Woo! Thank you, Lord. Balik mo lingkod, Ikson. Palihog ko sa Marshall dito sa Silong. First row, please. Kani straight. Kaya kung atong isiparin, o agin man siya rito, magtakbo. Thank you for coming. See you sa mga cell group nato, ng atong mga post encounter, mga buluhaton tibok semana.